Ano, bala mo kinamayla? Wanain. Kaya mapantag pa siya ra kada mayla. Sige ba? Mga nagtartarayan na. Uy, Andres. Sige. Oh, pismo nga rin. Tintan. Sige, Rod. Ay, apo. Okay, sa bana ka ba ako? Darji kami kan kudamay lang. Napurnada pa eh. Oo nga talaga. Tarkog talaga si babae. Kasama ko makasawa no kasjay. Oy, tukmol. Ukis ti sabam muli taman yung bagam. Tudukag tabuksi mo kahit. Pero ti ka. Andres, kahit ko mag-sorry kanyam tungkol di kalman. Ewan kayo bak. Malagip ka. Apa nga dito nagtuloy di kalman di ko na mayla. Gasto nga minadya Andres, at idog nga istorya. Basita ma. Andres, hinta pa lang Gini, agin dayon, ta paliwanag ko aming kanyam. Sige raw. Ah. Andres, gasto nga minadya eh. Sige bak. Paliwanag mo na. Agininom kami ngamin kwada JR di maminsan. O tapos. Dumalan na nga babae di kalman, na nakita ta. O tapos. Da ngamin ti madis nga na ibagak, gaputa nakainumak. Ata ka. Nakabulbulataw kan tumay. O tapos. Nakaungit sa idi nangig na adyang bagak. Apay niya gamin timbagam ya. Diyan mo, nalipata kon, ta nakainumak ngamin. So artek kan tumagamin. Basol mo lang gayam. Wain, basol ko na Andres. Ngim agtakaak lang. Apay RG so na kadamay la. Amukon baak. Oh, ano Andres? Baka singsingir ti pautang nga jay. Oh, apay nakamamit Andres? Awan. Pinugtok lang. O kasi sa bam Andres, panay ka nga kalukwan. Yan. Sika mga raw. Yang raw ti pugtaw. Baka agsingsingir Andres. Ukis ti sabam. Kay bagbaga lang kanyam. Di may nangag. Tasamo tulong mo. Ay, naibagamon niya Andres. Ay madibaak maday. Yan. Kurikurak na sa ti barita talapayag mo. Sorry mita Andres. Ay, amukon. Baka may tagpa 5-6. Ukis ti sabam nga talaga. Agsingsingir kin 5-6 kay sumo lang nga jay. Takit din Andres. Dita ka nga labanan na yun. Agsigsingir kin 5-6, agparehas. Dita ka nga malayin. Laki din. Kaparehas lang mo lagi jay singsingir. Mali Andres, mali. Si mga radak. Patunayan mga raw. No, madi parehas sa singsingir kin 5-6. Kahit mo nga maamuan Andres. Kuna. Tatay ko pa kay nga mamuan. Madim lang may paliwanag ata. Si Pangulong ka. Andres, madi nga parehas sa agsingsingir kin 5-6. Apay ko nam. Oh, ampay. Taling to. Madida nga parehas. Ta madidamit nga parehas. Tis Ukis ti sabam nga talaga. Makapahiblad ka. Nagalamag kita ka sa nga panunot. Hoy Andres, for your information, bukod tangi ating nga panunot. Uli nga panunot mo atang ba? Pangmutalang. Basta lang talaga ti style Andres, adi mo taling ka. Hindi mo, nalalaing ka pa, ngim kwada. Sa bagay, gusto ta ko nam. Urem kastaga kada mo lang kayong panunot mo ya. Nyalakit din Andresin. Di utak ko Andres, madilang pang pamilya, pang sports pa eh. Yan. Pagtik ka nga talagaan. Andres, Oh, ampay man ang baak. ayun kaya man Andres. Malagip ko. So na adi natagtagainip ko di maminsan. Ni, apay mo baak. Madi ka nuno ka sa ti matagtagandap mo. Ampay mo it Andres. Nukasta ka nuno ka. Destiny. Ana? Dynasty? Destiny, kunak. Ah, Destiny. Ay, wey, Destiny. Ano, gayam ti kayo nasawin na dyan, Andres? Kisi sa bambaak. Makaakamot kung ang laki dam mumon. Destiny means tadana.
So, sunat nakatadahan na nga maasawa ka Andres. Kasday? Madi ba? Basta, napigsa ti kutob ko. Ano nga kutob Andres? Ano mangyari-yari ka naman Andres? Awan, mututa lang, nagkonsentrita gamay. Gusto sa Ma'am Andres, kung naklang nunan ano kan, bangsit, utut mit lang gayam. Ay, apo. Nung baak, napigsa kutob ko di babae si ka. Dula amin, Andres. Anya-anya lang mapampanunot mo, nasobra am kalalabahatan. Yan. Kanda kanya ano, mamati ka no saan? Ay, nako, Andres. Epekto ka tati kalalaba mo. Labahan to mga min nga laba. Ampay kasi ka no baak? Kiwin na, Andres. Tuno makitak so na tuno maminsan, dumawat ako miti dispensar sa madi mga kababain. Kaya po, himbag mo ito na panunot mo ata baak. Kababain na nga talaga. Win, Andres. Kababain nga min paisaw. Kanang bala mo ka data. Andres, di ba asidig ti eleksyonin? Hoy, nampay. Balak ko lumaban ng kapitan. Sus! Kapitan! Nagpuskol mga rupa mo. Kinto pa may laban kaya mo kini Maria kini Mayla. Ansag. Kahit ko nga rod, trip ko, pigilam. Oo, kas pangari ka nga ron lumabang ka ti kapitan. Ano ti platapormam. Animal ka. Umuna Andres. Amin nga tambay, ikak ito ba ito na, tamadida maboreng. Mayat sa adya bak. Anapay ka ron? May kadwa. Amin nga marites ito, ikak ti megapon na, tauray di daw rumrumar, mangigda, titungtungan da. Kung, mayat sa adya. Anapay ka ron? May katlaw, ato'y tipang malakasanain. Amin nga umututang, madik nga singsingirinin, tamadida malamog bayad. Ay, ata tinamay nga ramidam. Nasya tata. What? Para napunta sa katan. Anapay ka ron? May kapat, amo mamamin nga nagsugsugal. Bahala damitin na, no, matiliw da. Awang pakialam ko kanyadan. Kwartada mo di sugsugal da. Sa bagay, gusto mo na ako na. Kwartada mo na di sugsugal da. Ang pakilang mo dyan na. Tsaka may sapay Andres. Mang tidak to ti kalendaryo, bawat may isang balay ti barangay tayo. Ang pay mo di kalendaryo ba? Hangko ngamin kayat nga mabisinan na gito'y kabarangay ko. So amin nga bertjan, binyagan, kasaran, basta mamin nga palanitan. Hindi kalista mamin di kalendaryo, tamo da papapananda. Talaga madida mabisinan. Oh, na makaramid ka, lakama nagtumata. Tamo mo pagturturungak. No siyak, tinangabak nga Kapitan Andres. Amin nga tanod ko, dapat baakmit lang. Ang pay mo Tanog kakabibes kami Pare-parehas kami nga baak. Sa bagay, gusto ta ko na. Ang nga rodain. Ano bala mo kinamayla? Wanain. Kaya mapantag pa siya raka da, mayla. Sige ba? Mga nagtartarayan na. Win Andres, sige. Oh, pisong nga rodain. Tintan. Sige Rod. Hay, kalabanan kantong mula ti kapitan. Lumaban na mo lang. Oh, kasi sa ba ng Andres, kalabanin nakpay.